Ay, lagi kul bakul. Hala, kul na si Mama Kol. Nani? Uy, kung sabi na? Ma, si Angkol, manggod. Yun sa man mo na akong anak, Brad. Iya kong gigunitan. Wa na, bulabog na. Ikyas na ko, tirada man ninyo. Kitaan ninyo, pre. Mana ingon mo, pre? Bantog day kursunada kay ka. Okay, pwede pa rin tektahaan na, Ang problema lang nako, dako na kay kong edad ba? Ha? Bata pa mangguda. Ala, wala na magiging depende na sa jamming, pre. Oy, Pastang maldita hagmama na. pre. Pitiah na pre. Walok, manay ka na, pre. O, chika, kayo ba, Napilids na kasinaw-sinaw. Pero murag wala gusto sa kuha ba kay nay kay sa gikidhatan ko na gitsapar ako. Hati, be. Sabi nga ato sa nang duulon pra. Pre. Diri lang mo. Kami, diri rame. Basig na yung tao moabot ba? Sige sidain ko. Di, pre. Lukot kami, pre. Lukot kami, pre. Ha? Kami bahala, diri, pre. Mingon jud ko ni. Anong pinapiti nga, jamming, pre, ha? Ano nga, pre? Pre, dito ko spikas, dito ang tapok. Eh, diri na ko, pre. Sinasapang taba. Palop kay di, ano, plastada. Nani? Ay gang. Kol? Ay relax lang. Nadlok mo ka na ko. Ay gadlok na ko. Mukoy lain nga tuyo ni. Patay, nahadlok ang babae. Kuyag, butsabo ng babae ron. Pwede hawa dari Kol, manlok yung kunin mo ba? Wala mo kay angay kadlok na ko. Kay ako, iganahan ako nimo. Guwapahan ko nimo. Oh? Kol ba? Lain na ni mo, sumbong giti kang mama ba? Uy, wala ko'y gibuhat nimong mali ha. Ay mong mama diha. Wala, ako ra isa dire. Hoy, nagunsa man ka diha? Ay, wala, dam. Nagtanaw ako sa mga kapig na may bunga. Ano mo tanaw man kaning mga kape? Nga amuha man ni dire. Patay, sakpan yun sa angkol ron. Sige, ulis ako. Uli na ha, basi na'y mawala dire. Gusto kay tika ba? Ayaw Kol ba, Kol? Ayaw Kol. Ay, lagi Kol ba, Kol? Hawa Kol ba? Makita kitang mama ron dari Kol. Hawa Kol ba? Nalang ko ipasabot. Hawa lagi Kol ba, Kol? Hawa ba? Hawa ba? Wa na si angkol, nanggunit na. Lahi na dyan yung mga idaran ba kay mga bata naman tirada. Tirada, manyapon na. Ito palag bura. Ay, lagi Kol ba, Kol? Kadang oh, tanawa ang gipitik sa kundugan. Ikaw jud. Sige na ba? Ay, lagi Kol ba, Kol? Hawa dira Kol ba? Hawa ba? Sa haba ba kay madunggan ta nila? Hawa lagi Kol ba? Madunggan ta nila sa andro. Hawa. Ay, lagi Kol ba, Kol? Hala, Kol na si Mama Kol. Nani? Uy, kung sabi na? Ma, si Angkol, manggod. Yun sa man mo na akong anak, Brad. Ay, wala dam. Nagdaob siya ba tabangan unta nako naluoy manggugko. Ma, dili gani ma. Iya kong gigunitan. Wa na, bulabog na. Ikyas na ko, tirada man ninyo. Na, nawala man si Jimmy. Di ko nibiyaan si angkol. Pagtarong, Brad, ha? Pariha na may tagidad. Nganong siya ko ang mga anak nga naaman ko?